Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Nagpadala day ko sa inyo istoryang kahadlukan na masin na maapil kini sa inyong channel ang ako ang gipadala na story. Ako day si Edmond, tubong taga Misamis, ug isugid nako sa inyo ang nahitabo sa taga-amoa nga mihayar og mga katabang sa pagpaninda sa iyang negosyo nga mao ang barbecue, ug dili nako sugdan ang iyang istorya. Nagpang-abot ang pesta sa amo ang dapit, dihang amo ang silingan nga itago lang nato sa pangalan nga Madam. Nangita siya og bag-o nga mga tindera ug helper para sa iyang barbecue stand sa amo ang dapit. Dako ang nakuha niya nga pwesto nga duol ra pud sa amoa. Nangita si Madam ato og mga helper kay di daw niya makaya ang pila ka tinuhugay ug nilutuay sa barbecue. Panahon kadto sa tingkusog ug tungod lagi sa pesta nga umaabot, nya syempre kay taga-adlaw man ang pangadji ug misa sa simbahan, daghan gyud ang manambong ni ana. Ang mga tawo bisan asa na lang mangita og kaon kun human nagali ang pangadji, hasta pud ang misa niini. Sundan po dayon sa mga kalingawan, variety show ug mga pasundayag. Miingon gyud pud si Madam ato nga usa pud kini sa ilang tingkusog nga pitsa ang bulan sa Hulyo, kay basta iselebra na ang kapistahan sa amo ang dapit, sigurado daghan gyud kaayo ang tawo nga modagsa. Sa ilang storya-storya daw ato sa kan-anan sa barbecue, naay nakadungog daw sa ilang panagstoryahanay. Kabahin anang nangita si Madam og ekstra nga tawo o helper. Nakigistorya daw ang usa ka babae ato nga miduol sa usa sa mga serbedora ug misulti nga gusto daw sila mahimong katabang ug helper. Basta lang daw makakaon lang daw sila ug maka-income taga-adlaw. Mao tong gipangayo daw sa serbedora sa barbecue ang pangalan sa duha ka mga babayi ug nangalan daw kini silag si Mary ug si Clarita. Pareho silang edad-edaran na, pero di daw kaayo halata nila nga mga apply sila og helper, kaya mugaway daw kuno kaayo kini sa ilang mga gipangsuot og pamustura. Maong gaduha-duha og paila-ila ang mong serbedora nila kang Madam, pero kay namugos man daw kini, maong gilahos na lang nila kang Madam para magkaistorya sila. Nagkaila sila ni Madam dihang miadto na kini sa sulod uban sa serbedora. Wala ray problema si Madam kay pagpangutana daw sila ato kung willing ba sila nga motrabaho. Giingnan pagid sila ni Madam nga kung desidido man gali sila magdugay, pwede ra po daw sila i-hire ni Madam isip regular na. Pero tan-awon usa ang ilang performance kung dali ra kini makat-on ug dili pud kini magsigo absent og galit. Mong under observation silang Mary ug Clarita na ato. Sa unang adlaw nila ni Mary o Clarita ato, medyo agakunon pa kaayo silang duha. Kay syempre, bag-o pa sila, unya kinahanglan pa kaayo nga i-guide kung ano siya sakto nga buhaton. Hangtod sa makamaora unya sila puhon, ug pwede na mulihok sila og ilahara. Pila ka adlaw ang milabay, nakabantay si Madam nga si Mary tamlay daw kuno kaayog naong, ug nagtuhog gini sa barbecue uban sa lain ng mga trabahante. Busy kayo ang tanan sa pagpangandam, samot na kay Biyernes to ug daghan kayong customer, maong gikinahanglan gyud nga i-double time ang pagprepara sa mga barbecue. Nangutana pa si Madam ato kang Mary kung nganong galoya kini siya ug murag wala kini sa iyang kaugalingon, ug usasad nabantayan ni Madam magsigi daw siya og tabon sa iyang naong ug labakara. Murag naa siya gibahuan o unsa ba. Sa pagpangutan ni Madam kaniya, mitubang og kalit ang usa sa mga kauban nila ug miingon kini nga, "Gikan na nang wakwak gabi mo tingaling galuya." Pung pa sa usa ka lalaki nga pasiaw ra gud dasad istorya. Nakita ni Madam nga si Mary mikalit lang kini og pangisog ug dala jud ka suko, pero murag iya ra kini gipungan ug gibunal niya ang stick nga gikuptan sa lamesa. Maong gipaundang na ni Madam ang katong laki sa pagbinuang ug miingon na lang nilang tanan nga magpadayon lang sila ato sa ilang ipangbuhat
ug paspasan kay hapit na mohapon. Kay ang uban pa nga mga gipangmarinate nga para sa barbecue na baboy, gamay pa daw kuno kayo ang natuhog. Dayon, milakaw na si Madam ato ug gatan-aw sa layo kang Mary. Sa huna-huna ni Madam, basin og monthly period tingali ni Mary, maong moody o tamlay kaayo siya. Moong gipasagdan lang to ni Madam ug nagpadayon na lang siya sa pag-asikaso sa uban pa nilang mga buhatonon. Usa ka adlaw ni ana nga nasayog adto kuno si Madam sa ilang lugar kung asa i-marinate ang mga tuhugonon nga barbecue. Nakabantay si Madam nga murag naay kasakasa sa likod nga bahin sa lugar. Iya daw kining gipaminaw ug sa iyang huna-huna basin iro rato o iring ba nga naa didto napita. Namasin pud kung naa may gipanglabay nga mga salin nga bukog o panit baron sa gipangbuhat nga barbecue. Wala lang gyud daw si Madam ato. Apan kalit na siya katingala, dihang nakadungog siya og murag naay gyud tawo sa likod. Naminaw lang gyud siya ug iyang giduol ang iyang kaugalingon kung asa to ang katingog. Ug iyang nadunggan, tingog gyud kadto og mga tawo. Duha ka to ka buktaw sa iyang paminaw ug mura kini og galalis kanang murag naa daw kung nigiilugan nga butang. Muaksyon naon ta og tingog si Madam, dihang nakadungog siya sa tingog nga, "Paspasi diha kay maabdan unya ta ni Madam." Pamilyar sa iyaha ang tingog ug nakatag-an gyud dayon siya sa tingog. Ug tingog kadto ni Mary ug Clarita. Gilili ni Madam ang gamayng siwa nga naigitabon sa sako sa bugas. Miaksyon og tan-aw si Madam ato ug gikutuban na siya sa mga pangstorya nilang Mary ug Clarita. Miaksyon og kulba ang iyang dughan. Makita ang likod nga bahay ni ini ug dihang aktual na gyud nga nakalili gyud si Madam. Dako niyang kakurat, dihang nakit-an niya silang Mary ug Clarita nga gailog kini sa mga ulo sa manok ug uban pang mga barbecue hunon. Misamot ang kadako sa iyang mata, dihang nakita niya nga ang giilugan nilang ni Mary ug Clarita kay ang mga hilaw pa nga mga tuhugonon. Halos milugwa ang mata ni Madam sa nakita niya ug wa gyud siya katingog dayon. Kita kaayo ni Madam nga gipangpaslak ni Mary ug Clarita sa ilahang baba ug murag manggutom jud kaayo sila. Ang ilang mga dagway daw murag wala kini kalawgi og pila ka adlaw, murag kini og mga hayop. Dihang gitan-aw ni Madam og klaro gyud, kita kaayo niya nga si Clarita dili mao ang dagway ni ini nga normal niyang makita ug magatubang sila. Kulubot daw kini kaayo og naong. Unya, lagumon kini. Mura daw kini siya og aswang tan-awon. Tan-aw niya kang Mary pud, inanay nga murag nibalik pagkabata ang iyang naong human sa sigigaw na tong mga hilaw nga karne. Nangurog ang tibuok kalawasan ni Madam ato. Tungod sa iyang mga nakita, ug wa siya kabalo sa iyang sunod nga buhaton. Murag nabato siya atong orasa tungod sa iyang nasaksihan ug nakit-an. Grabe na ang pamarog sa balhibo ni Madam ato ug wa siya makasabot sa iyang gibati. Naglibog siya kung kadaganon ba siya o magpabilin lang siya nga mutago. Nakadungog siya sa storya-storya nilang Clarita ug Mary samtang kakaon kini sa hilaw nga barbecue. Ug unya, naghisgot kini nga ila daw kuno isunod ang usa sa mga trabahante ni Madam nga nagngalan kini og Edison. Kay si Edison kuno daw ang magsigi og binuang sa ilaha. Unya nahibaw-an pa gyud nila nga buntis daw ang asawa ni Edison. Gaduda na gyud si Madam ato nila ni Mary ug Clarita nga murag dili sila tawo. Nagpakaaron ingnon tawo ra dai sila aron makapangbiktima og lain. Sa kahadlok ni Madam, wa na gyud maagwanta niya. Midaga na gyud siya og grabe ka kusog aron di siya makit-an. Di gyud masayop si Madam nga si Mary gyud kadto og si Clarita ang iyang nakita. Pag-abot ni Madam sa ilaha, nagdali-dali siya panirado ug nagtago kini sa ilahang kwarto. Wala gyud siya kasabot na siyang kahadlok na ato ug mimando siya na di lang sa siya moadto sa barbecuehan inig karong gabii. Nagpaaron ingnon lang siya nga naglain daw ang ihang lawas. Grabing ampo ni Madam daw ato nga unta wala lang siya masakpi nila ni Mary ug Clarita. Pero kahibulungan kaayo nga pagkahapon na daw ni ana, si Mary ug si Clarita wala na daw magpakita nila og balik. Misulti pa ang usa sa mga trabahante ni Madam
nga silang Mary ug Clarita wala namang duty ug wala na kini maabot sa oras nga magsugod ang trabaho. Gipasagdan na lang una to ni Madam ang ilang istorya. Si Edison, iya sad gitawagan, unya giingnan niya nga dili usa pa dutihon, pero bayaran na daw ang iyang adlaw, basta di lang gyud siya mo duty. Hangtod sa adlaw nga pabalikon na siya. Human sa istorya ni Madam ug Edison sa tawag, dakong katingala ato ni Madam, kay kun nganong na inagsigi og agi-agi sa ilahang bintana. Itom kini nga makita ug galapos-lapos kini sa kortina, unya napurma pagyud kini nga figura sa babayi. Namarog na po daw ang balahibo ni Madam atong orasa, ug wa gyud kapugni nga nakahilak siya, ug dayon sampit ug pagampo. Nakapiyong na lang siya sa iyang mata ug nagpakiluoy nga unta igmata niya wala na to iyang nakita nga galabay-labay sa bintana. Tungod sa nahitabo, pila ka adlaw si Madam ato nga wala gyud magpakita sa barbecuehan niya, ug nagpaadto siya og albularyo sa ilaha aron makapangayo og proteksyon. Sa pag-adto sa albularyo, sakto gyud kini sa ihang mga nakita. Nakadto daw nakita ni Madam, lahi daw kadto sa mga aswang. Human ato nga naproteksyonan na siya, mibisita na si Madam sa barbecuehan niya, ug dala-dala niya ang katong gihatag sa albularyo. Gikumpirmar gyud nga wala na silang Clarita ug Mary, kay wala na gyud daw kini mamalik, sukad pa atong adlaw na wala na sila motunga, ug mausad to ang adlaw nga nasakpan sila ni Madam. Nanggawas na dayon to ang mga storya-storya kabahin ni Mary ug Clarita. Apan si Madam, mihilom lang gyud sa iyang nakita, kay mustorya pa daw siya, mawagtangan unya daw siya kuno og mga trabahante, kay mahadlok na hinuon sa iyang istorya. Bantog rapud, nadaan na gyud nagduda si Madam, nga usahay, makulang ang uban nga mga gipangmarinate ato nga karni, kay di ay, gipangkilaw na daw nilang Mary ug Clarita. Tungod sa nasinatian ni Madam, diri gyud siya mistorya sa akoa, kay gusto pud niya i-share ang iyang kaagi nga makahadlok sa iyang barbecuehan. Wa gyud hanaw ug asa na daw to napunta silang Mary ug Clarita. Ug unta, dili na unta sila makapaminsala og lain pa nga mga tawo, maoy ampo ni Madam. Sa pagsulti ni Madam, grabing panglimbawt sa akong balahibo ato. Kamo mga kaistoryang kahadlukan, unsa pud ang inyong buhaton kung kamo ang naa sa sitwasyon ni Madam? Comment down below aron mabasahan pud namo ang inyong mga tubad. Hangtod karon, bisan pila na katuig na hitabo, pero tagapista sa amoa, dili gyud malikayan ang storya ni Madam kabahin sa iyang mga helper ug sa iyang barbecuehan kaniadto. Nga gidungog nga mga aswang, nagpabilin sa akong hunahuna ug di gyud kalikayan nga manglimbawt ang ako ang mga balahibo. Og diri na lang kutob istoryang kahadlukan, ang istorya ni Madam kabahin sa iyang barbecuehan. Daghang salamat sa pagbasa ug paggahin og oras sa pag-share sa akong gipadala. More power ug maayong adlaw mga kaistorya.